Sa YouTube, sikat man ka. Pila na imong followers sa YouTube? Daghan na. Pagkakita nimo sa YouTube, ingon sa magkakita sa imong nawong. Nalipay ka. Di kami kayo minalipay. Kamo lang, oy. Na, impas karon kay di ka kamo lang, oy. Mo to katiba. Diba? Katiba lagi diha ba? Na may daghang isda. Nag mga Na kay penguin. Na dia. Dahil kami. Diyan na. Eh, unsa man mo ito? Mga alas 10 siguro. Ikaw may kos kamera. Kamo magkakamo video-video. Kamao. Johan ko naman to. Langoy. Kaba ako malangoy. Swimmer Olympics. Ah, inas mama, swimmer Olympics. Wa na po. Kasi wala pod. Kato Olympics sa una, gipada ako Olympics, kato may kabuyog langoy. Pag tunga na mo, Surigao na. Inana ka kuha ng Olympics. Naganahan kag mo Olympics. Oo. Dali mga kamamlangoy. Partisan ka na ho. Willing magkakangkuhan. Ma, wag langoy ba? Gusto mo ka makamao? Okay, trainingan ka na unja. Kita ka itong mga iring nga to. Oh. Nakabuok. Natog man to. Oh. Para liro ka malangoy, na may na kahoy. Puspusi dito sa dagan. Puro na gana. Mo na imong unang training. No. Goods kaya, goods. Ang ikaduhang training nimo na may iro na Dave. Pagukod gud yung iro na Dave. Yung bunon ba? Nagukuron man ka. Dagan jud kang sakto. Kay kinahanglan man ang sa langoy kanang bang taas Pero hangin. ilaban dinil. Banjilin? Oh. Ay, Impas. usaw man. Huwag mo tayong budalan kay paakon magka-rabis. Ano, mabuhat ka. Pakita na mo, oy, si Lolo, nagdada, plato sa kasada. Nabuhat na, ipaak sa ero. Ikaw, si mong pants? Ikaw, ba? Ano na lagi? Mura magagawa nag-ilis. Wa. Kato mag-video na to, inani magyapon imong salina. Agoy, doda ko, magkailis-ilis siguro. Usa na nakabuha na yung salina, ilo. Ilis ko. Na, kato mag-video na to, ilo. Katulo na ta nag-video, ilo gyapon. Doda ko siguro, ilis-ilis ka. Ato si Motor Bay? Wa ka dyan nag-ilis, ilhan. Dili. Ano, nalima akong ilok. Ma. Kung nag-ilis pa ka di, nalima akong ilok. Masurahan. Bala. Delikado. Kulbaan mo uling ulo. Nalanghid kasi imong hawa nga mga reka. Oo. Yun sa mga pananghid. Be, ingon sa? Ah, wali ka na nanghid. Yung munta nang inan. Ma, kanan ako. See you. Baka pangita aras ng mama. Wa. Dara LB. Nas kay LB. Classmate na ba sa to eh, kay grade 2 man ko. Wa man ko nagpa-enroll. Grade 3 na ko sa tuig. Classmate na ta. Dire lang ka panundog na ho, no? No. Asan ka manundog? Dire na ho or sa imong katapad? Dapat. Tapad di ka masundog na ho. Bright sa ko. Na. Bright sa una. Katong grade 2 ko sa una. Ag si mama gikapoy. Liman ka ng mga award. Balik-balik ako nga pero hindi. Nagsuwal lang gusto mama magmusa ka sa stage. Eh gikapoy na inignaog na matawag na ko. Most talkative, saka na mo sa mga to. Ang ikaw, manggay award. No, manggay award no. Na. Bahinan naman ka na ho. Kay tapat man ta first honor ko, second honor ka matik. Sundog lang mo permente. Ja, kinahanglan ni training nimo kanina imong liog patas-on nimo. Kay gamay mo liog inig tapad man ta. Kung tapad ta kinahanglan imong liog mutaas ba? Ano ba? Mulantaw mga mulantaw sa akong sir. Ano ba? May saon? Na may training so primero okay. Sa magtaas liog ah, na. Goods na goods. May so. Ah, okay. Sundog juga na ho. Pero adyo ko pihagaw ha. Sing kopihag mo nimo gawangan. Oo. Diyan albularyo po ka. Mga kuan man na. Ha? Ang tayhop. May hope. Tay hope ko be. Gipaak la pa og lamok gabi eh. Hindi ko katayhop. Di ka tay hope. Pero unsaon man pag-tie hook? Sa example ba, example. Sa puli ko ba yun, unsaon eh, no. Di bitaw. Ito imong lolo kay albularyo mo to, unsaon man? Sige, example eh. Kasi kana nakita niyo ba unsaon? Unsa magtambal? Ha? Unsa magtambal? Ako yung ano eh. Kung albularyo ka, ana. Uy, paano niya? Putang ina! Ay, katawa kay... Tayo, panto ka na. Yan na, ang baguan. Diyan ako, luluan na. Ah. Babay sa imong pants? Saan ang pagbukas mga pants? Sige. Ha? Ina, hi pants. Ay pants. So. Ay pants. Bye-bye. Diba? Wala na yung followers. Nakita mga sa YouTube daghan mga followers. Daghan. Oh, pila na. Mga tulo ka buok. Tulo ka buok followers. Ilan sa itong balak ron? Namo ko'y kwarto diya ah. Ano? Ba't tuba ka? Tuba. Lagi! Istig na lamang. Sting, muslot, pupunti dyan. Tuba ra. Bali ko. Ah, may 500 diya ako. Suguan ka na ako. Bali ko. Tuba ba? Tuba. Di ta kadaog. Gamay ra imong palton. Unto kalibit mo yung kangaya papaltar og tuba mga duha ka baso. Ayan. Unto tagsa ta ka baso. No. Sugot ka. Ang lami man kay kay ginaminom ta, tagsa ta ka baso, duha ka baso, hubog na ta. Nig-uli nimo. Magwala ka to sa itong bahay. Wala. Oh, namatay mga hinigtan si imong papa. Nuguan to. Nangguan imong liog. Yate ni mga manok karet. Oh, siyempre mamatay itong manok. Bulgulan. Oh, ihaw na. Ah, dahil adobo. No. Eh, after, ay sa plano. Goods. Usa ni ulit? Lungguan ang manok. Kana lagi. Ah, suguan ka na ako. Oh. Dami. Dami halin sa wifi. Tagpila man ang tuba. Hindi. Pwede kay baw. May baw. Tagsingko mo ko lang ng baso. Doon na Jess, doon ka baso. No. May baw bitaw. Okay, baw. Punta na sa kanto ka. Kaya unay bawaan ang kanang tuba tag 5 ra ng baso. Sa una. Diyan duha mga baso, Jis, balik Jis jud ato sa kalibit. Mga to jud sa kalibit ron. Patay ako kakayon. Sa may la isugo ko na kita ra magduha mag-inom. Ingon mas libit nga ya papalit og tuba. Duha ka baso balik Jis. Oh, balik Jis. Sama magamuyhap ani. Sige be. Tuduan ka na ni 10 pesos sa paghihap. Sige. Ipasa na. Sige, ipa. One. Sunod sa to? Ha? Sunod sa to? Three. Sige, 3. Utang. Three. Four. Five. Ayun na, wala ka mahawag kung sa sunod sa 5. Sa sunod sa 5. Mao dahil gipaundang kag eskwela. Be, balik. Namarag duda ko si kuan eh. Sige, balik og ihap. Di ba kakawa ko sa sunod sa 5? Sige, 1. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Yay! Very good. Daper. Kanda lagi. Kamu mau balik kamu ihap dia. Eh. Ah, kani. Singko na. Singko po ni. Pagsang kamot nimo. Ato sa kalibitron. Ingon niya, papalitan ra og tuba. Bali jis, duha ka baso. Oh, kay inigbalik nimo diri, mag-inom ta. Ato na sting. Tagpila man na sting. Daghan ra ba namatay ang sting? Oh, daghan namatay ni sting. Gusto ka mamatay. Mo amot labod minimog mo mupayat tag sting tag 40 ng sting o 30. Tag mo inom kay sting, mamatay man ka. Oh, mamatay ka. Mo amot labod mig tag pila kay bayaran na sa dead ed. Tag 100. Dako ka kadaot sa kuan katilingban kay mamatay ka. Maamot mig tag 100. Nya kuan. Bugas sir gani. Pangkapi. Nya siyam pa ka kagabi nga wa mitog kay mga ji minimo. Oh, wa mitog, ma hasol minimo. Nya niglubong, magkubkob na pud mi. Paskan dako wa gahasol nimo. Nya ug mamatay ka kay di na pud mi katog kay ag imong kalag kay magtingkagol man. Sige amin nimong padamgo. Among-among sa sting. Na. Dako kag kadaot. Usa mi ka buwan ka pinway tog. Oh, mo nang di sa tamang sting. Gatas na naman. Gatas. Ganan, gatas. Kanang gatas sa baka. Gatas sa baka bitaw na unsa pa taon niya. Unsa man, ganahan ka. Sige sa baka. Gatas sa baka, di na mo yung bear brand. Mga to tag animal ron, mututoy tas baka nga to. Para makasave ta. Di na mo kuan. Nakatesting na kag tutoy baka. Ha? Pa, karon ja. Testing tag tutoy sa baka. Lagi. Kaya ang baka nga to, mututoy naman ta. Pero ikaw una kay nagkakatutoy naman ko sa unang baka. Ay, ikaw kay man. No. Ayos ba? Natuloy kita ron.